What's up, my man? So karon guys, kay patumig bangkarohan kay magpalit mi og mga ingredients niya para sa mga lutuon ako para sa birthday ni Sansan. So, ito sa tagbangkarohan. Let's go. So karon guys, na nami dire karon sa bangkarohan guys. So nagpagaling na mi og meat guys. So karon kay mopalit na mi og lamas na pod para sa tumalutuon niya. So ngita sa taglamas guys. So guys, karon guys, kana nami dire sa labasan ni nanay. So palit sa mi lamas guys. So karon nay bubay ahos, sa ko pipino radi. So guys, kabalo mo guys unsa yung mga tip sa wala gi-sprayhan nga mga gulay guys. Isa ka tip guys nga wala gi-sprayhan ang gulay is kanang naiulod. Kaya nagikinan sa ulod guys. Kaya kung wala kinanan sa ulod, pasabutan na guys. I-sprayhan na siya og medisina. So mga guys, ganay trap. Ayos. So karon guys, nami karon dire sa chicharonan ni Auntie Irene. Dire sa bangkerohan. Guys, grabe guys. Yan ko kayo mga chicharon guys. See? Tara guys, chicharon. Huwag mo na siya, Te Irene. Te, hi Te. Saan na, boss? Ha? So, kano sa mga gibuhat ni mo? Saan na, boss? Peanut butter? Butter, boss. Fire! Tunay! Guys, inanao na siya pag panit sa pinya, guys. Expert rin makabalo, na. Pero nanay. Nay, pila na katuig ni kakuha na nanay? Kaya na, oy, mga 20 years na. Uy, 20 years na din nanay? Pero nga nanay, kanay, nag-negosyo na lang ka, good no? Imaha dyan na din nanay. Oh guys, mga expert rin makabalo na guys, mga tag 20 years na o diwa pa kay experience na 20 years na guys, di ka kabalo mo pa nito pinya inana. Wala lang, isisiya ng nanay. Hop, sabayan tayo guyop gamay sa sabayan tayo guyop gamay sa silupin ay para maburot. Okay. Okay guys, kumana mi karon diri sa bangkerohan. So karon guys, paadto na pud mi karon sa SM kay nami paliton karon para sa pang spaghetti. So ato na guys. What's up, my man? So my man, na nami karon diri sa Kato, my man, na nami diri karon sa palit mi sa mga kulang no para unya na lutuon. So mangita sa mi sa among mga paliton. So karon guys kay happy na may mahuman. Happy na makompleto ang among paliton. So mangita na namin og liver spread. So asa ka liver spread? Asa ka liver spread? Asa ka liver spread? So nanang liver spread dire, nana dire. Okay. Nanang liver spread. So karon mukha ano liver spread. Liver sa tao ni ba? Tunay. Karon guys, man na jud ko sa tanan akong gibuhat guys. Gutom, gutom. Karon guys, yung mga ano Pagkit mo sa bulanta kay kapoy hugas plato. Sansan hugas plato, pinipon. Sige na, kay Agoy. Sige na. Ha? Asa pagkaon? Oh, wala ila kay san. Happy birthday to me. Muna birthday boy guys. Sansan. Tatay. Come on in, look at what we've got. There's so much more, there's such a lot. Here at SM, we've